Pati yung sipot ba? Ang sipot eh, oh! Dali! Oh! Ay, nanguha mo diya, dili nyo ang tanong, ha? Okay, hello, man. Sige lang. Okay. Oh! Dong! Tara! Tara! Dito! Tara! Turuday! Turuday! Kadaghan ka to! Ang video! Alay! Klaro. Wow! Ha? Dong, pagkaon dong, dong. Gusto gamay. Dong, pagkaon dong. Gusto gamay. Hala! Hala! Dong, banta na dong! Okay. Ge! Kita magkapiin, hagbungan. Dura! Tara dong! Dara ka daw. Dara ka daw. Dara ka yung bata dali Kana eh. Mangga paho. Grabe. Ato Ge! tani. Ge! Bila. Lah. Dali ba? Ano kayo? Mangga. Tara. Ay! Natura. Tara dong. Oh! Ali na! Tagay. Bato day. Dali ko ano to sa day. Asukar og kuan tuyo ibutang. Lami kaayo. Sila, ano to? Oh. Alami.
Pwede may nakita sa uman, ada tubig ay. Eh? Naunsa naman taong kaday. Sa mari, ipaliw kong claim ang ibig sum ni anak na Idaghan kay kuha, oy. Wah, tiklom. Ah. Naam. Hmm. Anak, grabe guys. Idungo day. Iti ka baba ana dungo ani. Ah, grabe mangga mga kubre. Dari po raw, grabe mo mangga. Naunsa naman na di ate. Naunsa naman na. Tara oh. Hmm. Hmm. Ako na kita kita mo sa babaw. Ha? Ako na kita babaw. Ah, kaya ito diba? Ah, napao.